Maayong hapon, Pastor, watching from Mati City. Niya din si Eunice Scoiler E. Calabruso. One of my friend is asking me about po sa pag-inom ng alat. Kung allowed po ba daw ito? Sabi po niya na hindi masama ang pag-inom kung tikim at masama yung sobra na daw. Sana mabigyan niyo ako ng mga verses para mapaintindi ko sa kanya. At itag niyo po dito sa Facebook account ko ang iyong kasagutan. Ang gusto niya itag igsoon. Natay mga sinultihan igsoon nga ako nabasa nga drink moderately is the school of drunkard. Walay palahubog igsoon, ni kalit lang siya kapalahubog. Kasagraan saya nagsugod ginas mga tilaw-tilaw, no? So, kung imong tan-aw ng balaang kasulatan, nanay warning ang balaang kasulatan ni ining mga puntuha igsoon nga kini nga kinaiya dili maayo ni siya nga kinaiya. For example, atong tan-awon dinhi sa gitawag nato sa Biblia, no? Adita sa Proverbio kapitulo 23. Atong tan-awon. 23 bersikulo sugod ta dinhi sa gitawag nato og 20. Ayaw pagtipon taliwala sa mga palainom sa bino, taliwala sa mga ulitan nga mga kumakaon sa unod, kay ang palahubog og ang ulitan mudangat sa kawaladon, ug ang pagkahingatulog magasapot sa usa ka tawo sa mga noog. Ingon siya dinhi sa bersikulo 29, kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may panagbingkil, kinsa man ang may pagbagulbol, kinsa man ang may samad sa walay gipakisikaran, kinsa man ang may kapula sa mga mata, mao kadtong nagapabilin sa pag-inom-inom og bino, kadtong nagapanggula aron sa pagpangita sa sinakot sa bino. 31. Dili ka magtan-aw sa bino kung kini magapula. Gidid ang magtan-aw kada kay ng pagtilaw. Nganong ngingon siya nga dili ka magtan-aw igsoon? Kay walay nagtilaw nga wala nagtan-aw. Walay mga plahubog nga wala magtan-aw sa bino. So ang address dili ka magtan-aw. Kay nga naman naaman gud ang tentasyon. Labi na nga alcoholic ka na, no? Naa diha ang gitawag natog tentasyon. Na kanang ingon nga gamay lang nga bino, minom ka gamay bino, ingani mga pinangga. Ang bino karon og ang bino kaniadto dili na siya kapareha og alcohol content. Mas grabe ang karon. Tanawa. Lahi ang word nga beer ug lahi ang word nga wine. Atong sabtan sa atong kagalingon nga sinabtan nga ang word nga beer mas ubos kaysa wine, kay ang wine taas og alcohol content. Now ingani mga punto. Kung imong tan-aw ang mga history, research sa God, ang panahon sa kaniadto ang pinakadako og alcohol content igsuon, it is between 8% to 15% alcohol content. Ang equivalent ana sa atong kapanahonan karon beer. Kay kaniadto wala pay distillery factory nga diin mo produce kita og 80 proof meaning 40% alcohol content. Kung yung kag 104 meaning 50% alcohol content kay tunga man na siya. Na wala pa ng mga proof kaniadto igsoon kay wala sila distillery nga makakuha ana nga ka grabe ka alcohol content igsoon. Ang ila dito igsoon is 8% to 15%. Mamangani kung imong tan-awon sa Revised Standard Version, kung imong tan-aw dinhi, nag-ingon ang Revised Standard Version is beer is a maker. Okay? Beer ang gibutang diri sa Revised Standard Version. Kaya ang equivalent magud sa alcohol content is beer. Kanang gingo din nga, wine is a marker, strong drink is raging, and whoever deceive it is not wise. Nagingon nga, kung sa Bisaya pa digsoon, ang gibutan dinhi, nawato pa niya dinhi, ang bino mo'y usa ka tigtamay, mao ang maisog nga ilimnon. So gitawag nilag maisog ang ilimnon, ang beer. 8% gatos 15%, kaya wala palagi sila distillery factory nga makakuha og tag-as nga alcohol content. So kung bawal sa Biblia ang beer, bawal sa Biblia ang 15% alcohol kung unsa nakaha ang dagko nga mga wine, mga imported nga mga wine. Bisag mingon pa ka og tilaw lang kay tag-as kini siya alcohol content. So ingana igsuon makahatag ka nato problema unya. Magsige kag tilaw-tilaw igsuon mahitabo nga mahimo na kang dependent unya ang tolerant level nimo magkataas na dayon. Di na ka mapura og usa lang ka botelya, hanto di na ka mapura og duha ka botelya, tulo ka botelya, kay nga naman dependent naman ka sa gitawag na tog alcohol. Bueno, naabtan kita sa break sa atong first portion. Ayaw mo paghawa, mo balik kita karon tuntun.